Hello! Ako si Lara ug nagpuyo ko sa London. Nagtuon ko karon og Binisaya kay Cebuano ko. Ang akong mama taga Cebu ug ang akong papa taga London. Gusto nako makat-on og maayo sa Binisaya aron makig-istorya sa akong pamilya ug mga paryente sa Cebu. Ilabi na sa akong mga ig-agaw o pag-umangkon kung mobisita ko sa sunod. Ganahan pud ko magkat-on og lain-laing mga lingwahe. Nagtuon ko og Spanish, Tagalog, og Portuguese. Para nako, ang pagsulti sa lokal nga lingwahe mao ang labing maayo nga paagi aron masinati ang kultura ug lugar nga akong gibisitahan. Ganahan ko sa pagsayaw, pag-apil sa teatro ug pagkanta. Ug nagpuyo ko uban sa akong mapinanggaon nga bana. Gusto gyud nako makamao og Binisaya kay dako kaayo ang akong gugma sa akong pagkasibuana ug sa akong pamilya.